San Patricio sa Irlandia. Si San Patricio usa ka Irish, natawo siya sa nasod sa Irlandia. Si Patricio sa batan-on pa hilig kaayo sa bugoy-bugoy og barkada. Mabitaw nga wala niya timana ang iyang pagtuon. So pakiro siya sa ginikanan o sa mga sugo sa panimalay. Sa nagpanuigon na siya og napulo og unom, gikidnap siya. Dito siya dalha sa kamingawan sa kalasangan. Musukol unta siya, apan wala siya mahimo. Nagampo na lamang siya. Nining pait hitabo sa iyang kinabuhi, nagsugod siya og sangpit sa Dios. Nagsugod ang iyang pagtuo sa Ginoo, kay wala naman siya mahimo. Sa naligtas na siya gikan sa kamot sa iyang mga kidnapper, mao kini ang iyang asoy. Ang gugma sa Dios miabot kanako ingon og nagabaha kanunay. Ang akong pagtuo naglig-on pag-ayo matag adlaw. Ang akong kalag naglihok sa makusganon. Sa tibok adlaw magampo ako kagatusan kay gayon og labaw na gayud sa panahon sa kagabihion. Sa akong pagpuyo sa bagang kakahuyan sa kalasangan, magluhod ako. Magampo atubang sa hayag sa adlaw, ug gibuhat ko kini matag adlaw sa katugnawanan sa yilo ug sa ulan. Sa kaasuyan sa mga balaan, si Patricio magtutudlo, misyonaryo, pari ug nahimong obispo. Siya ang nagdani sa mga bagang pagano ngadto sa matuod balaan nga pagtuo, ug siya usa ka dakong haligi sa pagtuo. Yano lamang siya, madasigon, malipayon, bisan ang iyang mga kaakuhan o gimbuhaton bugat. Wala siya pupahulay sa pagsangyaw o pagpaambit sa mayang balita ni Kristo ngadto sa katawhan. Iyang gitadlas ang kayutaan sa Irlandia sa iyang panahon, o kini iyang gipakadak-an sa iyang kinabuhi. Walay makalimod sa iyang dako ug daghang kalambuan nga nahimo alang sa espirituhanong pagtubo sa katawhang Kristohanon. Sama sa uban nga balaan, natugkad ni Patricio ang tumong og tuyo sa Dios kaniya. Ang nasod sa Irish nakabig ni Patricio sa pagtuo. Nagmadaugon kini pinaagi kaniya. Wala siya pili nga nagsangyaw kung dili alang sa tanan. Sa mga hari, sa mga adunahan, sa mga yutaan, sa mga kasundaluhan, sa mga ngayam, sa mga mamumuo, sa mga anaa sa panggobyerno, sa mga kabus og timawa, sa mga pagano og uban pa. Pinaagi siyang katakos, nakabig sila sa Kristohanong pagtuo, ug ang katawhan miduno silang pagdawat kang Patricio og mihatag silang dakong pagyukbo sa pagtahod kaniya isip sulugon sa Dios nga gipadala alang kanila. Midawat ang katawhan sa mensahe sa Dios kanila. Misunod sila sa gitudlo og instruksyon ni Patricio kanila. Gitalikdan nila ang ilang mga Dios-Dios og miyukbo sila sa usa ka matuod nga Dios og ilang gisabwag og gipaambit sa uban ang santos, balaan nga kamatuuran. Ang Kristyanismo mao na ang ilang bag-ong kinabuhi ug ang ilang kabataan matinud-an na sa serbisyo, pag-alagad sa Ginoo diha sa iyang santos nga simbahan. Ang mga adunahan, ang ilang salapi, wala na'y pugong-pugong, mibulig sa pagpatindog o mga balay alampuanan, sama sa mga simbahan, monasteryo, kumbento, ingon man tulunghaan, og tambalanan. Human sa kawhaan og 5 ka tuig, ang tibok nasod sa Irlandia na himong Kristohanon. Una mamatay si San Patricio, may 3 kagatus og kalim-an ka obispo ang iyang nakonsagrahan. Kapin sa 5,000 ka mga pari og sobra sa 7 kagatus ka simbahan ang iyang napatindog sa tibok nasod. Kini mao ang iyang buhi nga kabilin, kamatuuran sa iyang talagsaong kakugi alang sa katawhan sa Dios. Apan labaw sa tanan, ang iyang balaan nga kinabuhi
salamin sa tanan alang ning atong panahon karon. Si San Patricio sama sa apostol sa mga Hintil, daghang hitabo sa iyang kinabuhi, sama sa kang San Pablo o sa kang San Juan de Cruz. Sama sila sa gikadinahan apan hugot gihapon nga misangyaw sa kagawasan sa tao sa sala. Si San Pablo ingon og nagkwintas og kadina siyang liog sa bilangguan. Si San Patricio nagkwintas usab og kadina sa pagkaulipon. Silang duha gigamit ingon og ulipon isip nga bihag ni Kristo sa pagsangyaw sa kamaturan aron ang katawhan adunay kagawasan sa sala og makakaplag sa tumang kaluwasan. Ang duruha pulos mitubag sa tawag sa Dios aron ang katawhan nga giuhaw sa maayong balita makahanggop sa mensahe nga langitnon. Si Pablo nakadungog sa tawag sa dalan sa Damascus. Si Patricio nakadungog sa tawag sa dalan sa kamingawan. Sa dalan sa kamingawan sa kamot sa mga kidnapper. Dili sama ang ilang panahon. Apan ang paagi sa tawag o gimbuhaton, may pagkaanggid-anggid. Ang buhing pagtuo, mao ang gipadayag sa duruha, og ang katawhan uyayod og adunahan, nakabig ngadto kang Kristo. Ang ilang isig kapanaw, gibalda kanunay sa mga kasakit sa mga luog, kauhaw og kagutom, kainit og katugnaw. Bisan nining tanan, ila kining gikalipay og miusbaw ang Kristohanong pundok nga ilang gitanom. Jutay lang ang dapit sa Irlandia nga wala maabot ni San Patricio, kay nagatuyok-tuyok siya sa tibok nasod aron pagdani sa mga pagano. Ingon man sa pagpatindog sa mga simbahan, monasteryo, tulunghaan, tambalanan, walay hunong ang iyang kampanya pag-edukar sa katawhan, sa pagtulunan, pagtuon sa mga batanon sa pagkapari, o uban pa. Kiniduha ka managsama sa papel sa kasaysayan sa simbahan, mo'y dakong kusog sa pagkabig sa daghang paganong kalag sa ilang panahon, o sila mao'y higanti sa pagtuo. Si Pablo didto magsangyaw sa bungtod sa Mars o sa Aeropagus, dapit sa mga paganong Ateniahanon, samtang si San Patricio didto magsangyaw sa bato sa Kasil, sa mga Galiahanon. Si San Pablo may sugong nakigatubang sa mga hari sa Grisya o sa Roma, samtang si San Patricio may sugong miatubang sa mga paganong hari nga Irishanon. Gidugmok ni Pablo ang Diyos imahe ni Diana sa Efeso, samtang gisunog ni Patricio ang imahe ni Baal sa Tara. Human matapos ang ilang apostolikanong pagsangyaw sa mayong balita, ang Diyos nagtawag kanila ngadto sa iyang himaya sa langit. Og si San Pablo miingon, nakigubat ako sa usa ka maayong gubat. Samtang si San Patricio usab miingon, may pasalig ako pagtugyan sa akong kalag ngadto kaniya human sa gubat. Usa ka dramatiko ang ilang panagsamang papel, isip kahimanan sa Diyos, San Pablo o San Patricio. Unsa kasayon og unsa kangayan kiniduha kabala ang ngalan nga atong gihandom karon. Ang ilang mga buhat kabilin og handumanan ning duha ka sundalo sa Dios. Ang kasigluhan nga manglabay walay gahom pagpapas og paghikalimot kanila, kay ang ilang kabantog naglanog-lanog sa kayutaan og sa kalangitan, og ang ilang pulong magsuhop-suhop sa tanang suok o kadaplinan sa tibuok kalibutan.